11. Ingon diha, pasabdi nga ang dautan magpadayon sa pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang matarong magpadayon sa pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Usbon ako, Gipadayon chapter 22 verse 11. Pasabdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan, ug ang malaw-ayon magpabilin nga law-ay. Ang matarong magpadayon sa pagbuhat sa matarong, ug ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Mag-ampo ta. Heavenly Father, thank you kayo Ginoo sa kagayunan karong gabihuna nga imong gihatag kanamo nga kami makaduol diha sa imong presensya, maghatod sa among mga awit, mga pagtayog, pagpasalamat, bisan pa man o Dios nga madawat usab namo ang mga mensahe nga mong gikinahanglan Ginoo aron kami magpabilin nga lig-on og takos sa imong atubangan. Salamat kayo Lord nga ang kada hunahuna kasing-kasing nga niya open nga modawat sa imong langit nun nga mensahe. Ang pagtulid sa mga hiwi namong pagkinabuhi mahimo nga mahitabo karong gabiuna pinaagi sa imong balaan nga mga pulong. Sa mga wala diri karon to Dios ang giampo nga pinaagi sa social media, naabot gihapon sila sa mga mensahe nga imong gipaabot Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, imo lamang ang kadungganan o himaya. Madawat namo ang among mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Mayong gabi na tong tanan. Ang atong pagtuon karon ning kagabihon mga igsuon, nag-isgot siya mahitungod sa sangputanan o resulta sa pagkinabuhing daotan or sa pagkinabuhing matarong. Sangputanan o resulta sa pagkinabuhing daotan o pagkinabuhing matarong. Revelation 22 verse 11, last chapter sa Bible, sa book of Revelation, ang 22 verse 11. Sa verse 11, ang pinaka-una diha nga word nga gibutang kanang pasabdi. Pero sa pagkatinuod lang, kanang word diha nga pasabdi mahitabo na lang unya na kung nabuhat na nimo ang angayang buhaton. Pastor, di na ko to sangyawan kay ingon man pasabdi. Pastor, di na kumuampo niya kay ingon man ang verse 11 pasabdi. Pastor, sa iyang pagpakasala, di na nako siya bandungan, Pastor, kay ingon man pasabdi. Pero sa pagkatinuod lang, human nimo mapasidan sa makadaghang panahon ug nasayod gyud kang mao gyud na iyang paingnan. Alangan pag imo siyang pugson. Ang Ginoo gani wala namugos no. So pasabdi lang tungod kay naa may sangputan ang pagkinabuhing matarong dunay ganti ang pagkinabuhing daotan do na puy silot. Sa verse 11, tanawa usbon natong basa ang pasabdi nga ang daotan magpadayon sa pagbuhat og daotan ug ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang atong obligasyon ingon diha ang matarong. Ang gimatarong diha ni Kristo ingong amen. Matarong magpadayon sa pagbuhat og matarong. Maglibog ka na mga Kristiyan magpadayon gihapon pakasala, makalibog na. So, ang malaw-ay magpabilin nga law ay ang matarong magpabilin nga matarong. Kung magbuhat sa matarong og ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Nga naman, tungod kay sa mga malisod unya nga mga kapanahunan, ipakita sa Dios nga lahi ang iyang pagtagad sa iyang katawhan. Sa panahon sa kagutom, ang iyang katawhan siguradong na ipagkaon. Because di man na biblical kung ang daotan parihog dangatan ang matarong. Di man na may gisulti sa Bible. Silutan ang daotan, silutan po ang matarong. Di man na mao. So ipakita gyud sa Dios ang iyang lahi nga pagtagad sa iyang katawhan sa panahon nga naanas malisod nga mga kapanahonan o sitwasyon.
Especially kung ang Dios maghimo og kanang gitawag og judgment. Sigurado gyud na diha gina nato makita. Sugdo nato sa sinugdanan si Noah. Ang iyang pamilya nagkinabuhi uyon sa kabubuton sa Dios. That is why gipakitaan siya lahi nga pagtagad sa Dios. Og nasabtan kayo na ni Joshua, kay si Joshua grabe gyud ni kaayong pag-disciple ni Moses ni Joshua. Mo nang ingon pod si Joshua dito sa Joshua 24:15. Ingon siya, kung para ninyo dautan ang pag-alagad sa Dios, pagpili mo kisa inyong alagaran. Ang Dios sa Mesopotamia, mga Diyos-Diyos, ang mga Diyos-Diyos, ang mga Diyos-Diyos. Basta kay ako, ug akong pamilya, mga alagad mo sa Ginoo. Mga alagad mo sa Ginoo. Kaya nga naman, kabalo kayo si Joshua, nga lahi ang pagtagad sa Diyos sa iyang katawhan sa panahon sa kalisdanan. Like, balik ta ni Noah nga, gitagad yun siya sa Ginoo. Noah, pagbuhat og arka, kaya di pwede mahurot. Dapat, no? Pwede man tatong atong time malangit na si Noah o si iyang pamilya, walor kabuk malangit, no? O doon niya judge, mga matay ang dautan o matarong. And then malangit na ning walor kabuok. Pero kaya ang plano sa Diyos, dili pa na mao. Dili man ang mangluluwas, man si Kristo. Arita ni Lot. Si Lot, mga igsoon, walang yun siya na matarong tungkol siyang desisyon, mga binuhatag kinaiya. But dunay matarong nga magtotoong angkol niyang nagpray kanunay ni Lot. That is why si Lot o ang iyang pamilya gitagaan kay gayunan. Lahi yun ang pagtagad ni Lord panahon sa mga judgment. Sa katawhan nga iyaha. Amen? Nakita na to? Sa diyang walay ulan, tulo ka tuig ug tunga. Lahi kayo ang pagtagad ni Lord. Ingon ang Biblia nga daghan kayong byuda atong panahon na. Pero doon na gyud usa ka byuda ang gitagad ni Lord ug dunay isa ka bug-ana. And then si Elijah ipatakas ni Lord. Hawa dia Elijah lakaw dito sa tuburan. Sa panahon sa crisis dito noon siya sa source gibutang. Perfect kayo si Lord sa iyang katawhan. Siya mga alagan. Sa nagtuman siya kabubuton, gibutang gyud dito sa tuburan, and pagkauga na sa tubod, balhin na kahimuon na kung source ang byuda. Kung mag-isgot ka, makaluloy ang byuda, wala siya pagkaon, wala siya, mamatay na sila kung magkaon. Sa kamay rang harinang ilang lutoong nabili. Pero siya ay gigamit ni Lord na mahimong source ni Elijah. O dagan kayong makita nato sa Biblia mga igsuon nga kinagrabihan gyud kayo ang pagtagad ni Lord sa iyang katawhan. Sa kinabuhi ni David, sa kinabuhi ni Daniel, sa mga higala ni Daniel, sa kinabuhi ni Joseph, and especially sa kinabuhi sa mga Israelite, kinagrabihan gyud ni Lord ang pagpakita sa iyang pagtagad sa ilaha. Nga naman, ang iyang katawhan nasayod sa iyang pulong, ako ning prangkahan kanako ron. Sultian kanako. Kana bang dugay na kayo ka na Christian, pero wala pa nimo na familiar unsay sulod sa Bible. Pangutan-untag, pila di ay kabuok ang hampak sa Ehipto, wata kabalo. Or naibalot ang pulo, unsa man tong mga hampak, unsa man tong mga kasakitan, wag kita kibaw. Pero dugay na tanang Christian, nga naman irresponsible ta sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung imong tan-awon unsay mga events sa Bible, even na mga tanan nimo, ngano laging wala naman mo ana, di lagi mo tuog ing ana, ngano laging di na mo ani. Loading kay ka, wala kay ito bag irresponsible man ta sa atong pagbasa pagpamalandong pulong sa Dios. And that is why nindot kayo nga inigsultis verse atong ginasuhat, pero kay ato unta tong tun-an kay bulahag na yung mga utana atong untong i-share sa ilaha. So, ingos Joshua, pagsulti nga kung dautan ninyo, pagpili mo. Ang pag-alagad sa Ginoo, kung dautan para ninyo, papili mo. Basta kay ako, akong pamilya, mag-alagad mi sa Diyos. Kung dautan ninyo ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, bahala mo. Pagpili mo. Kung sa inyong kanunayan, diha, dungaw. Basta kay ako, akong pamilya, magbasa ko sa pulong sa Ginoo. Kung dautan ninyo ang paghatag o panahon para mo ampo, pagpili mo. Kung magsigirag tanaw TV or dungaw sa cellphone, or muhatag ang panahon nga mag-ampo. Basta kay ako, akong pamilya, mag-ampo.
Kung dautan ninyo ang pagduol simbahan sa adlaw sa pagsimba, pagpili mo, asa mo pa dong, sa sabungan o sa simbahan, basta kay ako, ang akong pamilya, maalagad mi sa Diyos. Nga naman, sa katapusang mga adlaw, bisan karon makita manggaling nato nga, murag gasimba ko, pero grabe mong kasakit. Gasimba ko, pero grabing balatian. Gasimba ko, pero naghanap pagsulay. Gasimba ko, pero gibutang-butangan, gilutos, nagantos ko. Pero kay nag-abot panahon, magpakita man si Lord sa iyang talagsaong pagtagad. And that is why wala tay bisan usa nga pwedeng mahimong rason nga di ta makadangop makaduol sa Dios. Na dayto ni chat nako ningon, di mi kadong diharon pastor kay wa mi masakyan. Nasa kung huna-huna. Ano man way masakyan nga. Kaniya to kaning mga estudyante pa kuhaon og ihatod. Nya way masakyan. Pwede ra pod. Okay? Pero yung lima naman po church ato. Okay kayo. Kasimba po. Now, si Lord, dili gyud siya gusto nga ang iyang katawhan maapil. Inig silot niya sa mga dautan, di siya gusto nga ang iyang katawhan maapil dito. Kay gani ningon siya, tabunan, Isaiah, di ba? Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, apan ang akong kahayag, mudanag diha kanimo. O ang kalibutan, mudangop sa imong kahayag. So magpakita si Lord, sa panahon sa crisis, i-bless niyang ayo yung katawhan, aron mao'y gamito ni Lord, nga mopaambit silang blessing, ngadtos mga katawhang dili mga magtotoo, o sa ingon ni anak, magdanag sila, ingon nga kahayag. That is why nga ng mga hakog ng mga Kristohanon, di na i-bless ni Lord. Dili na i-bless. Kaklaro anang gisulti na sa Bible, nga i-bless ta, aron mahimot ang blessing like Abraham. Nakaron, naaning mga gyera, naaning mga katalagman, naaning mga grabe kayong mga kadaot. And then, ang katawhan ni Lord, tagaan niyang espesyal nga pagtagad kay sila may gamiton. Gamiton man sila ni Lord. And, usa sa mga butang nato sa atong hunahuna, bisag unsa ka grabe ng kawaladon o wa na manggaling tayo makuha, ayaw kabalaka na pamaagi ang Diyos. Ang 5,000 nakakaon sa crisis nga nahitabo. Crisis man to kay dako kayo ang demand. Ingon God sila, Lord, bisan pag magtrabaho mga 2 ka tuig tingali. O sa to 200 ka denaryo. Magtrabaho 2 ka tuig, Lord. Unya ipalit og pagkaon dili pa igong ipakaon aning mga katawhan. Batingan sila, relax, palingkura sila. Sa panahon sa crisis, unsay buhaton? Lingkod pagampo, relax. Ipay na apil na noon kagahadlok, na apil na kagkataranta, na apil na kagkabalaka, resulta na sa kulang nimo sa pulong sa Dios, mga saad sa Dios. Puno man kayo ka. Imong huna-huna sa mga negatibong mga balita, mga unsa pa na diya, pero wa kay pulong sa Ginoo, magbigatibo gud pud ka. So karon gusto ni Lord nga mahibaw kag unsa gyud ang iyang pagtagad sa mga katawhan sa mga panahon nga grabe gyud kaayong malisod na. Para mas masabtan nato na og ayo, atong anhion mga igsuon ang panghitabo sa Exodus. Sa diha nga si Lord nagpadala og napulo kasakitan, napulo kahampak sa mga Ehiptohanon. So ang mga Egyptian, ilang giulipon ang katawhan sa mga ang mga Israelita katawhan sa Dios. Familiar na to na tanan. Nganuman tungod kay ang napuli nga hari sa Ehipto wala kaila ni Joseph. Nga si Joseph mao'y nagluwas sa tanang kinabuhi sa Ehipto o sa kinabuhi sa mga kanasurang silinganan. Pagkamatay ni Joseph, lahi na po'y hari, ikalimtan ng nabuhat ni Joseph. Unya ningon ang hari, ni daghan mag-ayo ni mga Israelita, kuyaw manig muribildi sila nato, lupigon ta nila. Ato silang ulipunon pag-ayo, dili kayo nato sila tagaag, luwag na kinabuhi, luab na kinabuhi. Dapat mabukatan sila taman. So, ikastigo sila, patrabaho sila, unya, tanang adlaw, nagpasan sila sa kasakit, kabugat, nga gipahamtang sa mga Ehiptohanon ngadto kanila. And 430 years naghilak sila, Lord,
ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob o ni Joseph. Nadunggan ka namo sa among mga tatay, unsa ka ka-powerful. Tagda in town kami, o niabot gyud ang panahon nga nagtagad si Lord. Kung nabati man nimo karon, nga daw wala ka gitagad sa Ginoo, ayaw hunong ampo. Nga naman, tagdon lagi ka. Kanang Ginoo nga atong isimba di parehas imong ex. Ang Ginoo nga atong isimba dili parehas sa imong higala kaniadtong nakaaway na nimo karon nga di naman agad. Ang Dios bisag kadaghan nimong awayon tagdon ra gyapon ka. Garaon pa tanong kita pa'y mangaway sa Dios. Tagdon gyapon ka nga naman. Ikaw resig pangaway niya pero siya nagsigir ag higugma nimo. Ingana ang Dios. Now, paminawan ning ayo, dunay napulo ka buok hampak nga, dunay napulo ka hampak mga igsuon nga nidangat sa Ehipto. O grabe kaayo ang pangitabo. Una, ang tanan nilang mga katubigan na himong dugo. Pero sultian ka nako, ani nga tayma, ingon man ang Dios ngadto kang Moses, atuan dito ang hari sa Ehipto, ingna siya, ang akong mga katawhan buhian. Kaya mo ani sila ning dapita og magsimba sila maghalad sa kungalan. Pero kadi man mosugod ang Ehiptohanong hari, si Parao. That is why ingon si Lord, pakitaan kanako sa akong gahom. Ug human unya nako pagpakita aning maong gahom, imong buhian ang akong katawhan. So si Moses bisan tuod og si Moses mugtanaw sa iyang kagalingon, di siya qualified. Kay mo naman siya, Lord, di ko ka maong mustorya. Sa pagkatinoon lang, nangilan lang si Moses, di ko maong mustorya. Dito sa Egypt, gapuyo, 40 years. Mas kamao siyang mustorya kaysa sa iyang igsuon. Unya, prince pag yun ni siya dito sa Egypt. Sa haying ana ang atong rason. Gamay pa may akong naibawaan. Basig inigsulti na ko, insultuhon ko. Di ka ni ka musulti, pakit-on na lang ka sa maabot na sana ako siya nasangyawan, ulahin na ang tanan. So Lord, di ko maato. Nga na pinulakaw lagi, dadaan ng sungkod. Pinaagi na ng maong sungkod, maghimo kag mga milagro. Baluno nimo, dadon nimo ang akong gahom. Daw Diyos ka atubangan ni Pero. Ikaw ang akong representative, ikaw ang akong ambasador. Wala mang kumuadto, ikaw may mga tubang dito, sama lang na ako siya matubangan. Kaya na ako kaya, Lord, ay. Murag kita ba? Shh. Ikaw siya wali ron? Ikaw lidrog pagdahi? Di ko. Kamao, kabantay ka anak nga, og naay mga tapok-tapok, kusok kay kang mubangka og storya, komedya. Ikaw mo'y mulid ba? Sa discussion, puro mga joke-joke. Pero panhiyo sa tubangan. Napoy sa kaon. Kabantay mo ng kaon? Nalamig kayong iuna-unag hukad, no? Pero pampuon. Ikaw po, ikaw. Sikon. Bantay mo anak? Si Moses, di ko kamaong mustorya, di ko. So, nadugay, na-convince rin yun si Lord. Ingon si Lord pagsulti, sige, naman kay igsuon, magulang ni mong tulog ka to, si Aaron. Siya mo'y dada kay siya spokesperson. Musulti ka ni Aaron, si Aaron may musulti sa hari. Sige na lang, Lord, oy. Pero, ang yung kasing-kasing kasupak, matong hapit siya napatay. May nalang gani, kay gitrapuhan og dugo. Ni si Purang, ha? Nakita sa Ginoo ang dugo pagpasaylo man na. And dito na sila sa Egypt. Gipakitaan niya og milagro ang hari. Pero ang hari naa po siya iyang mga tambalan sa lamangkiro nang isuid-suhid niya si Moses. Pagbutang ni Moses sa maong sungkod na himong bitin, ang mga salamangkiros hari nagbutang og sungkod na himo pong mga bitin. Ang problema, gipangaon ang mga bitin sa salamangkiro sa hari sa Ehipto sa bitin nga mao ang sungkod ni Aaron. Susultian ka nako, wala lagi makatupong sa gahom sa Dios. Daghang kay kanilang daang mga dangop-dangop na to, mga tambalan ning ana, no?
Ipakita dyan ni Lord nga siya may mas gamhanan. Na? Ipakita ni Lord nga siya may mas gamhanan. And then, ang unang hampak, ang gihimo, mga igsuon, number 1 nga, gipakita nga sign sa Ginoo, ang tanang katubigas Ehipto, nahimong dugo. Pero, wala sila mainom. Pero, ang dapit nga gipuy-an sa mga Israelita, may tinaw nga tubig nga mainom. Diyan na to makita. Nga lahi ang pagtagad sa Diyos sa iyang katawhan. Di dyo na maingog, dugo na tanan imon inyo pod kamo nangalagad na ko, maupod inyong imnon. And after that, mga igsoon, mga baki hilabihan kadaghan kayo. Nga naglisod gyud gani sila, unsaon na nila kay ngano, bisan sulod sa ilang mga panimalay nangambak naman. Sulod na siguro na silang moskitero mga on. Pero imagine, kinadaghanan baki, mangihi pa lang na sila, kinabahuan. Kinadaghanan kayo mga igsuon, maunay ikaduha nga hampak, nga nahitabo, makita na siya sa Exodus chapter 8, verses 1 to 15. Pero sa gihapon ang Diyos, iyang gihimo nga dito sa mga dapit diin naa nagpuyo ang mga Israelita, wala ni nga maong hugaw nga maong mga mananak, wala. And in verse 16 abot sa verse 19, ikaduha kining mga naglupad nga mga mamaak nga mga sa tunay mga tagnok, lamok, gamay lamok, tagnok. Aun sa kaning tagnok o lamok no? Lahi ni sila. Ningon diya pagsulti nga, hilabihan yun kadagan kay mga tagnok na may atake sa mga kahayupan, sa mga panimalay, sa mga Ehiptoanon. Pero, ang katawan sa Diyos dito sa Egypt, wala sila ani. Gani ang katawan sa Diyos, ng mga Israelita, nagpuyo man sila, daplin sa suba, nga gitawag og Nile River. Unya katong nga dapit nga lang gipuy ang gitawag og Goshen. Ang word nga ang name nga Goshen, it means fertile soil. Muna Goshen. Muna dito sila nagpuyo. Kumusta man ta, asa man ta kasigig puyo? Sa presensya sa Dios nga mao nga makahimo natong productive ang atong kinabuhi, or sa presensya sa kalibutanong mga butang. Dito mga igsoon, wala sila naabot ni ining maong hampak sa Diyos. Padayon ta, human ni ana sa chapter 8, verse 20, abot sa 30, mga langaw, kinadaghan ng langaw. Kami dire magpalit man may anang sana, fly paper, amoy butang sa lamisa. Kinadaghanan yung langaw. Pero dili na siya ikatandi sa nahitabo sa Ehipto mga igsoon. Agig ikaupat nga hampak sa Dios ngadto sa Ehipto. Grabing daghanang langaw. Ningon diya pagsulti sa verse 20, unya ang Ginoo miingon kang Moses, ugma sayo sa buntag. Sugata ang hari, iniadto niya sa suba, sultihi siya. Kini ang gisultis Ginoo. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili mo sila palakton, verse 21, pasidan-an ko ikaw nga magpadala ako og langaw nganha kanimo ingon man ngadto sa imong mga opisyal sa katawhan og sa mga balay, malukop sa mga langaw ang mga balay sa Ehipto, sa mga Ehiptoanon, bisan gani ang yuta sa ilang nga ilang gitindugan. Apan ilikay ko ang yuta sa Goshen nga gipuy-an sa akong katawhan, aron ka masayod na ako ang Ginoo. Mao'y naghimo ni ining tanan. Lainon ko ang akong katawhan gikan sa imong katawhan. Kining milagruha mahitabo ugma. Wala no? O kung ato nang tan-awon sa atong kapanahonan karon, dili lagi ka pwede kay Kristohano ato ka mag-apil-apil sa mga dili Kristohanon. Kay ug naay latos si Lord, nay hampak si Lord, maapil ka. Kanang Israelite ka, unya makinabuhi kang Egyptian. Kanang Kristohanon ka, makinabuhi kang warag walay Kristo. Namina mo?
Kuyaw ka, anak. Kay maapil yung ka. And si Lord nagbutang og dapit para dito ka. You know what? Ang mga Israelite, ang mga Egyptian, ang tanan nga giingon sa Bible nga ayaw kana, mo ilang gikaon. Pero ang giingon sa Bible nga mo ni kana, di sila ganahan. That is why pag ingon dito nga, ingon si Joseph, og mangutana gani ang hari og unsay inyong mga trabaho, inang namuhik mig mga karniro, kambing, baka og mga ingana. Aron nga adto mo nito ilabay sa gusin. Kay dili ganahan ang mga Israelita anang mga hayupa, ang mga Ehiptohano. Alano? Ikaw ug ako lahi gyud ang ganahan sa Kristohanon o sa Kristohanon. Kaya ang ilang ganahan, mga kahilayan, mga bisyo-bisyo, mga butang na makadaot sa kinabuhi. Ikaw ang imong ganahan, unta. Mao ang pabasa siyang pulong, paminaw siyang wali, paminaw siyang mga pulong, pagampo, mga pagdaig, pagsangyaw, mga pagpangalagad sa Ginoo ang imong ganahan. Libuga kayo Ang mga ito, dili ganahan, mga Israelita, kay namuhi silang mga kambing, mga baka, mga, iyo kayo mo na mo, baho kayo mo, mga baho mong hagunoy. Samtang, ang mga Kristohanon mausap. Para nato Kristohanon naman ang unsay gusto aning mga tao nga naarag kinabuhi sa pagpakasala. Wala na unta tay gusto ana. Sa mga ang gusto aning mga Ehiptoanon, dili ganahan ang mga Israelita. O ang ganahan sa mga Israelita, dili ganahan sa mga Ehiptoanon. Kanos aman magkasinabot ang lamisa sa yawa o ang lamisa sa Diyos. Kanos aman pwedeng kuyugon nga magdaro ang kabaw parisan nimo kabayo. Kaya ito magdaro mas dali mahuman mga igsuon sa diha nga upat ka baka or unom ka baka ang magguyod. Gatalay ning mga bargas may tawag ana kanang blade nga mumukay sa yuta. Guyuro nagbaka. Pero di pwede nga upat ka buok ning gaguyod, ang usa baka, ang usa kabaw, ang usa kabayo. Di na pwede. So kung baka, baka lang lahat. Kung kabayo, kabayo tanan. And that is why di-separate ni Lord ang iyang katawan o ang katawan sa Egypt. Bisag nagpuyo sila sa nasod nga wala nag-ilag Diyos, gilahit ni Lord ang iyang katawan, gilahit po niya ang mga Ehiptoanon. Ikaw o ako, nagpuyot aning kalibutan ang wala nag-ilaog Diyos, pero gilahit ka ni Lord o sila. O, Kristohanon ka ganahaman tang mag-apil-apil ito. Hinaot makamata ka karon be. Ato sa aning padayon na. So, human mga igsuon sa hampak nga maong mga langaw, nisunod ang ikalima nga mao ang pagkapatay sa mga mananap na ana sa chapter 9. Ang chapter 9 mga igsuon may kamatay sa mga mananap. Atong basahon, ningon diha. Verse 1. Ang Ginoo miyo kang Moses adto ang hari og ingna siya. Kini ang ingon sa Ginoo ang Dios sa mga Hebro. Palakta ang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kagabi gawali ko dito sa namatyan. Niingon ko, kamo mga amahan. Kadaghan man naminaw. Inyo ganing babagbabagan ninyong mga anak sa pagpangalagad sa Diyos. Kaya nagsugod na magpangalagad ng ubang mga anak, God anak. Yung mga ginikanan magbabagbabag ba? Ang mga itong mga anak, pagdili na sila magtubo des Ginoo, pangadag ko nila. Ako na nang gisulti, osmo na kusulti. Nga apaso na to na sila sa prisuhan, sa ospital, o why chance sa morgue. Munang nindot ato mga anak magtubo des Ginoo. Kaya di na ito makapas-apas kinaras balay kanunay. Uwag na sa balay ito anas tindahan dito kaampo. Atong tindahan ato ba? Ang tindahan dito nga nahimong prayer, house of prayer. Na? Kaniya to story-story ng mga binutbot na puro dong gimarok. Nagipadlong ni Kuya Danilo. Ako ina-project. Maundangon mo rin ano yung sukad ako, nag-Bible study na silang nag-prayer.
Nya kabalutan nga ang prayer backbone na siya sa ministry o sa mga pamilya. Kabantay mo, isa ko may bugas basta kahingampuan mo, grabe no, busog. Sa verse 2, kung dili gihapon nimo sila palakton, silutan ko ikaw sa makalilisan nga sakit nga mutakboy sa inyong mga kahayupan, sa mga kabayo, sa mga asnos, kamelyos, mga bakas, karnero, mga kanding. Apan maghimo ako og ilhanan tali sa kahayupan sa Israelita o sa kahayupan sa mga Ehiptoanon. Walay mamatay sa kahayupan sa mga Israelita. Ako ang Ginoo. Naghatag og tagal kay ugma himuon ko kini. Sa verse 6, sa pagkasunod nga adlaw, gituman sa Ginoo ang giingon niya, o ang tanan nga kahayupan sa mga Ehiptoanon nangamatay. Apan walay namatay sa kahayupan sa mga Israelita. Munang madasig gutang abisan o kapoy mga lagad ra gitas Ginoo. Kaysa mga panahon nga malisod isalbaron mangyugas sa Dios. Naa mangyug siya paagi. Although may apektahan ta. Kay mang gasolina mangyapon ta patingo ang gasolina kaniya utog tag 100 ang litro. Maapektahan ta. Mahal ang litro. Pero kay tagaan man ko kaglaing paagi sa Ginoo. Nga naman, sila na may paagi. Kana ba mga taong sigyaw-yaw, mahala na kayong gasolina, oy, tagot-hinta na. Pero wala, kayaw-yaw nga mahala sa Red Horse, oy. Makaulaw ng mga taong ano na. 120 ang Red Horse. Wala, gabagulbol mo palit. Dugangan pa, mangutang pagani o maliog rakutob. Sabot man ang maliog, makulangan. Dugangan kay ugma. Akong singlong ako asawa kay akong sweldo na hatag mo na sa usawa. No? So, spare ni Lord ang iyang katawhan, ang mga hayupan sa katawhan. Now, ato tas ikapito na ba ni? Ikapito. Nag-ulan og yelo. By the way, sa Revelation, naapoy gisgutan itong ulan o yelo, tag 50 ka kilo. Kaning kare, ginagmay pa siguro ni. So, nag-ulan o yelo. Kay si Parao, muingon man ay Moses, iampo ba? Inig mawala na unya ning dulon, inig kawala ning ang katalagman, inig kawala ning mga bakit. Palakto na lagi mo na ako, aron makasimba mo. Pag ampo ni Moses, nawala na ang katalagman. Nga nang palakton na mo na ka. Mga tapulan mo. Nga na po si Parao. So that is why pasunod-sunuran siya aning mga katalagman. Nag-ulan og yelo. And then, ingon diha ato, basahon nato dito sa ato sa chapter 9 verse 23 to 26. Paminawa. Busa giisa ni Moses ang iyang sungkod o gipadalugdog sa Ginoo o gipaulan og yelo o ang kilat mihapak sa yuta. Gipadala ni Yahweh sa Ehipto ang kusog nga ulan nga yelo o ang walay hunong nga pagpangilat. Wala gayoy nahitabo nga sama kaniadto sukad nahimong nasod ang Ehipto. Sa tibuok Ehipto, ang tanan nga wala makapasilong, lakip ang tanan katawhan o tanang kahayupan naigo sa yelo. Unya nangatumba ang mga tanom sa kaumahan o nangabali ang mga kahoy. Ang yuta sa Goshen nga gipuy-an sa mga Israelita maoray dapit nga wala ulan ni yelo. Pagkanindot dili maapil kas katawhan sa Dios. Pero ako nagtuo kay ang instruction man ani grasya ra pud sa Ginoo nga ang hari ug ang mga Ehiptoanon gipahibalo ni Moses nga niingon nga og mga adlaw magulan og yelo. Siguro ang inyong mga hayupan o ang inyong mga magbalantay sa mga hayupan makapasilong kay kung dili hurot yun. Ngita kong langom. Nya kay ang uban wa mananoo, depende daghanan patay. Now I believe kung doon na Israelita aning dito sa Egypt, I mean dito sa dapit sa katawhan sa mga Ehiptoanon.
O misumpak sa kasubuan nga panilong mo, pangita mo kataguan, sigurado patay. Munang delikado ng Kristohano na tao niya makapilapil paghihapon ta dito sa mga buhat ng mga Ehiptohanon. Mga buhat nga dili magtotoo, delikado kayo na oy. Kinadelikaduhan. And after that, misunod dayon ang daghan kay mga dulon. Ningon ang Biblia kung basahon nato ni. Na ang tanan nga mga nanghigda naman tong mga tanom na igo sa yelo, ang nahabilin nga mga tanom nga green pa yung taon, gihurot og kaon sa dulon. Pero sa gihapon gisalbar ni Lord ang katawhan. And in number 9, kining kangit-ngit chapter 10 verse 21 to 23. Ikasiyam nga hampak, latos, kastigo sa Dios. Tanawa. Ang Ginoo mingon kang Moses, iisa ang imong kamot ngadto sa langit, aron maputos og kangit-ngit ang tibuok Ehipto. Usa ka kangit-ngit nga daw mahikap tungod sa kabaga niini. Tanawa. Kasulay mo anang wag gyud kay bisag, wag gyud kay makitaan. Kay ningon ang Bible nga ang kangit-ngit daw mahikap. Sulay piyong sa imong mata. Kana nga kangit-ngit mas ngit-ngit pa ana ang hitapos Egypt. Kani nga man dito nga ang kangit-ngit daw mahikap. Mahikap pa nimong kangit-ngit? Dili oy. So wag yun sila makitaan for 3 days. Nahitabo, grabe kayo nga kangit-ngit. Sa verse 22, busa giisa ni Moses ang iyang kamot, og naputos sa bagang kangit-ngit ang tibuok Ehipto, sulod sa tulo ka adlaw. Wala magkinit-anay ang mga Ehiptohanon, og walay migula sa ilang balay sulod sa tulo ka adlaw. Apan hayag dito sa dapit nga gipuy-an sa mga Israelita. Gibalik-balik na kunin kanang Isaya, kapilang gisgutan sa Isaya. Ang kalbutan tabunas kangit-ngit, apan ang kung kahayag kunan ang kanimo. Ningon pagit gani dito Isaiah 60, kanang giingon diha ba? Arise. Gisumpay pa dito nga ang imong kahayag dili na unya ang adlaw or ang bulan. Kay ang imong kahayag mauna ang Ginoo nga imong Dios. Kabantay ka? Bisag nanay Korintis buhi ko, pero imong kasing-kasing nangit-ngitan pas problema. Lisod kayo, di ba? Pero bisan pagwapay kuryente, ibalik na to sa December 16. 16 to na ito po. Pero ang imong kasing-kasing na ay Ginoo, mura na po kulay blackout, no? Siyempre, kulay blackout. Naoy. Pero ang ipasabot, anak, nalahi kayo ang pagtagad ni Lord sa iyang katawhan. Ang bang katawhan, hadlo kayo, hopeless kayo, saon na lang. Pero ikaw, Ginoo na bahala. Ingon pa to sa akong papa, die today, die tomorrow, this same die. Ingon pang mambiriso, what? Bitaw. So what? Na mangbuto ng nuclear o mangbuto. Magtayog, magbranot, magbagyo. Buhi o patay, langit patapadong, so what? Tinuod mo ng suwat-suwat niya. So may kahayag dito sa katawhan sa Diyos. Hello? And Jesus said, John chapter 12 verse 46, I have come in this world as a light. Katong nagtuon ako, di na magkinabuhi sa kangit-ngit. Nadaghan gihapon ro. Unang ako dyan ay nakulbaan dito ba ng Kristohano na tao niya, maratag Egyptian gapon. Kulba yung na sila. Ingon ang Bible nga, katong nagtuos Ginoo, di na mo kinabuhi sa kangit-ngit. Nga naman kang naapa diha sa pagpakasala, nga mao ba na kangit-ngit? Na ikaw na pangutana sa imong kaugalingon, anak? Lami, magod pastor, lami lagi. Pero ang consequence niya, anak, perting paita. Amin na pa mo? Atong padayon na kay murag katulog na taba. And then the last,
chapter 11. Ingon si Lord, humag-ampo ni Moses, Lord, kuhaan na ning kangit-ngit, Ginoo. Sige naman siya ampo. Kining last. Giingnan siya sa Ginoo, Moses, adto si Parao, ingna siya. Tanan nga mga kamagulangang anak nga lalaki, mga matay. Ayo. Tanan nga mga kamagulangang anak nga mga lalaki sa mga Ehiptoanon, mga matay. Pero, ningon siya dito ka Moses, apan ingna ang akong katawan. Nga magbutang sila dugo sa pultahan, sa doorjam. Kailan mo sa doorjam? Kanang gitaptan sa pultahan, kanang brown, gaingaan ng purma. Muna'y door, jam. Kanang gitaptan sa jealousy, door, window, jam. So yung si Lord pagbutang og dugo. So gibuhat ni tanang mga Israelita, nag-ihaw sila karniro, mga hayop, o sa katuig ang panuigon, healthy kaayo. Kanya ang dugo niya ng mga hayop, gibutang nila sa doorjam. Sa mga haligi sa pultahan. Samtang ang karne sa sulod, ilang gikaon. And, karon balista naman, ang dugo ko mo igiunang gikaon. Lamit kayo no? Lamit? Magbasa kag Biblia? Pastor, may hugaw na kasulod. Wala lagi, pero na panalangin sa obedience. Sa pag-obey, na i-blessing na. Tanang klaseng sakit na as dugo. So, kaon siya. Ay, kadto nga pangitabo, nag-represent siya, kay ano ang inigtakdo na inigkagabi ang Diyos magpadala siyang anghel. Ug ang maong anghel, tanan nga panimalay, nga walay dugo sa pultahan, sigurado ang kamaguwangan anang panimalaya mamatay. So ang mga Israelita, gi-instruksyonan siyang pagbutang og dugo sa maong hayop, o ang karne niini, lutuan ninyo og kauna. I-toasted ninyo niya kauna. And kato nga dugo, o kato nga unod, nagrepresento siya sa atong Ginoong Hesukristo. Nga ang iyang dugo o ang iyang lawas dito sa cross mo'y nagluwas na to, sama nga ang mga Israelita, naluwas sila pinaagi sa dugo. Pero kung doon ay Israelite atong nagkinabuhing gahig ulo sa mas Ehiptong di magtotoo, butang-butang o dugo, Christian na Christian! Portante ni dawat na ta! Disgrasya yun na. Kinsa ningon ni mo nga Christian na nga di ka madisgrasya kung magdinanghag ka. Hello? Niwali si Pastor Richard. Kaya sa mga igsoon, kini mga Christian, kita, di na naman yung di ta makasala. Makasala, gyapon ta. Kinsa dire-dili na makasala, una na guli. Abot sa inyo hayan ang ginhawa. Kita na rin makasala ka. Hello? Hala ka, preacher man to siya nga, ano magkabuhat si Ana. Tao, gyapon. Makasa, gyapon. Hala ka, worship leader man to siya nga, anong nabuntis man. Na may matres. Umina mo? Hala ka, anong. Kitang tanan mahagbong. Nga naman. Kaya ka na lagi mo ratag Egyptian. Di magbantay ba? Ang tanan na as Biblia, instruction na diha, tanan. Pero magkinabuhi, tang murag, wala na hibaw address Biblia na sigurado. Bukol guys si Ara. Ayun na niyas. So, nagbutang na sila dito dugo. O niya, mo na ito pagkagabi sugod na. Las 8 yun, ni Hunat ang Yolanda. Oh, Udit. Adi na ang Udit na, ni Udit kamatay gani. Tanawa.
Exodus chapter 11 verse 4 to 7. Unya mingon si Moses ari mao kini ang ingon ni Yahweh sa mga tungang gabi mosuroy ako sa Ehipto ug mga matay ang tanang kamagulangang anak dinhi sa Ehipto gikan sa kamagulangang anak sa hari nga maoy manunod sa trono ngadto sa kamagulangang anak sa babayeng ulipon nga naggaling sa trigo. Ang panganay sa tanang baka mga matay usab. May pagminatay sa tibuok Ehipto nga wala pa mahitabo sukad masukad o wala nagayoy mahitabo nga sama niini. Verse 7. Apan sa mga Israelita walay bisan iro nga muusig sa mga tao o sa mga mananap. Pinaagi niini masayran mo nga pinasahi gayon ang pagtagad ni Yahweh sa mga Israelita kaysa sa mga Ehiptoanon. Pinasahi gayon ang pagtagad ni Lord sa mga Kristohanon kaysa sa mga dili Kristohanon. Makita ginato ni sa mga adla, especially sa mga pag-judge, mga paghukom. Makita nato ni. And lisod kayo ang kapanahonan pero doon na dyo'y paagi ni Lord sa iyang katawhan. And bisan pagani kung ang iyang katawhan maapil sa maong kalisod, sa gihapon na sila'y kahayag kay ang ilang paglaom na sa Diyos. Relax ra ka. Ito kaya na sa ginuutanan. And you know what? Ang Goshen nga nung tambok ay ninyo taa, inig panahon sa tang-ulan, ang Nile River, tinaw man ni kayo siya, pero muawas ni siya og ang tanang mga lapok nga gianon, muawas siya og banlason kini ngadtos lapad kaayo nga area sa Goshen. Unya kini nga lapok tambok kayo ni. That is why nakahunat sila dito pananom na hinomdom mong nakagawas na sila sa Egypt. Ningon sila, lamia dito sa Egypt, daghang isda, kay daplin sila subak. Daghang pipino kay nindot tamnan. Sige no tagkaon aning mana way lami na, di ba? Ayo ato nang ilibay sa kita mga Kristohano ning ana mo ta lamia ba tong di pa o Christian kay way bawal karon sige ra Bible way lami hala no klaro kay ning mga nangaigo ditsog ka pangasuko ay so dingon nito nga maghinilakay ang tibok Ehipto kay kamagulangan nga mga anak sa mga Ehiptoanon kada panimalay na kamagulangang anak nga mamatay. Ang mga hayupan kamagulangang mga anak mga matay. Pero niingon ang Bible, pero dito sa Goshen ang dapit nga productive, ang dapit sa pagpaubos. Nga naman, kung ikaw gani di kay ka mapustan sa Egypt, labay yung kas Goshen. Pero sa dapit nga dito gibutang ang mga Israelita para sa mga Israelita mapuslanon kayo to sa ilang panginabuhi. Ang Kristohanon dili gyud ka mahimong productive sa imong kinabuhi kung tuwa ka sa presensya sa imagine ra gyud na imbis Sunday na akas Goshen. Kay Sunday man naa ka sa productive nga dapit. Unsa man na? Presensya sa Ginoo. Naa ka sa pagsimba. Pero tuwa sa bungan. Hantakan, madyungan, munangan. Tuwa ka dito. Mahimo kang productive. Lisod kayo. And si Lord isifty kadaan ni Lord. Pero mugawas gani ka sa gisulti ni Lord, ingon man si Lord, butangig dugo. Sabi, butang ang dugo. Ang naa sa sulod sa balay ng gawas. Kisa na may giluwas, ang balay, wak na'y tao. Ikaw ang rason nga nung naay dugo nga ni agas. Pero dagan kay karon nga wala na nagtagad sa maong dugo, ang dugo nagpasaylo sa itong sala. O ang lawas ni Kristo gitagod-tagod, gibunal-bunalan, gilansan dito sa cross, mauto ang nagbayad sa kasalanan, nagluwas na to.
baliwalaon. Kaya magkinabuhitang samas mga Egyptian, delikado kita na. Munang atong isyor, tungod kay lahi lagi yun ang pagtagad ni Lord sa iyang katawan. Amen po? Amen ba? Amen. Lahi yun ang pagtagad ni Lord. Tanawa ko niya. Tanawa rin yun na, nag-abot kayo sa malisod ng kapanahonan. Ikaw na akay pagkaon, makasiyad pa kasuban. Makasangyaw pa kanila. Uwa po kayo pagkaon, na po kayo pulos, ginoon, ghatag yung pusong kaligon. Makasangyaw gyapon kanila. Mas ipakita man gyud ni Lord ang kalahian sa katawhan na iyaha o sa katawhan nga wala magtagad sa iya. Napabata. Now, atong basahon mga igsoon ang Psalms, ang Salmo 1. Ang Salmo 1 mga igsoon, nagpakita ni sa duha ka klaseng pagkinabuhi. Pagkinabuhing Ehiptohanon o pagkinabuhing daw Israelita. Pagkinabuhing magtotoo o pagkinabuhing daw walay Ginoos kinabuhi. Psalms 1 verse 1 to 6. Tanawa, bulahan ang dili mamati istambag sa mga dautan o musunod sa kibuhat sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Kana bang nag-expect ka nga i-bless ka ni Lord kay mabulahan ka, pero sige kang ga kigkuyog sa mga tao palikayan sa Diyos nimo. Murag magka-problema man ka ana ba? Verse 2. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Malipayan ba tang katuman sa balaod sa Ginoo? Basan lang kayo mo. Pugos mo. Basa na lang ta kay Chekon rabo di pastor niya itong notebook. Dibusyonal. Buak! Malipayan mata ng tuman! Ay, nakulighanan na nga sungguhan ni Ron ba? O, sa verse 3. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Asa gani ang mga Israelita na nahimutang daplin sa suba sa Nile River. So na ay kagutom dito, na ay kangit-ngit, na ay daghang baki, na ay daghang lamok, na ay daghang langaw, na ay daghang... Pero dito sa dapit nga gipuy-an, daplin sa sapa, may kahayag, may pagkaon, abundance ang tubig, kalipay, kalinaw, kinanindutan. Pagpili na tahan eh. Kay baon na tanga mo na nangatan sa mga dautan, mubuhat yung ka, kapano nasagkag unsay plano ni Lord sa iyong mga anak, magtinapulan ka, kanang kugihan kay tang mubuhat sa mga butang, wakimot is Ginoo, pero para sa Ginoo, kapuya man oy. Kapuya gid kayo. Papilion na gani kami on. Oy, naay ligog dagat 3 days. Onya sa pikas na i-invite na ay camping. Kanang tema sa camping nga pagpadilaab sa kugma sa Diyos. Wa, go, lami ng camping no? Lami o itong dagat. Onya, mukusog kayo tag-amin na mo yung malipayog nagbuhat kabubuton sa Diyos. Bochok. Ingon ang tree, tanawa ha, mo ni mga Israelite. Sama sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. So, ang Bible, ang pulong sa Diyos, mauna ang suba sa atong kinabuhi. Ang Balang Espiritu mo ang suba sa atong kinabuhi. Kanunay nang naa sa atong tapat. Ako mong jealous na kayo si Lord niya. Ini nga to ang mga cellphone, na ito mga dula-dula, baling dugayat ang mga human, pero Bible reading, may nalag 30 minutes makaabot. So, napailain, ingon siya, ang dahon ni ini dili malaya sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Na, kini daw mga tao nga kanunay mamati is pulong sa Diyos, magkinabuhin, unsay gisulti is pulong sa Diyos, murag kahoy nga naas daplig sa pa.
Sa panahos tang init, dili malaya. Sa panahos tang gira, dili mahadlok. Sa panahos tang linog, naay kalipay, kalinaw. Sa panahos tang balagyo, buhi kayo ng paglaot. Di sila mo sa. Sa verse 4, apan dili sama ni ini ang mga dautan. Paminaw ha? Sila daw uhot nga ipadpad inighuros sa hangin. Kasabot mag-uhot? Taho. Okay, hapon? Abo. Magyod. Akan ng humay. Butil sa humay. Ang color anak niya, dry lips. Mura siya o brown sa color anak. And imo ng panitan, puti na. Okay? Ang panit mo to'y uhot. Kasulay maglungak o humay nga napay uhot. Nagluto ka brown. Binagsaon sa nimong kit-kit. Sama sa uhot ni mga dautan, paliron sa hangin. Kapalo na tang ang problema mo abot. And parang di ta mo palid, naatay kabug-aton sa atong pagsalig sa Diyos. Akong mama na ay balatian. Kana nga hangin nga maong balatian, di na makapalit sa iyaha. Kaya ang iyang kasing-kasing na ay kabugaton nga mo ilah o mo alagad sa Diyos. Nato yung mga problema, mga bayronon, mga sala, kana hangin. Pero dili na makapadpad nato kay naatay bugad nga pagsalig sa Ginoo. Excited na jud ko ma. Nabihag kayo. Gitawagan na may. Return the car, please. Wasingan na yun na yung gibakyuman, hiluan yun kay iulit na. Okay? Nya kay kang akong anak kamaguwangan pagkabalo niyang iuli. Akong Tagalogon ha. Kay baka mamaya singilin ako. No? Ikot-ikot sa siya do. Lord, bigay na to ni doktor sa amin, Lord. In Jesus' name, amen. Toto na po, balikan na po niya. Lord, bigay na to ni doktor sa amin. Gitagalog na ko. Kay mamaya, Mami, pinahiya ako ni Daddy. Mag-imot mo na yun, magwali. Kaya sabi niya ako siya, hindi panabi. Tawag na. Sabi ko, grabe yung kayong pabor nito. Kagikan sa sa lockdown, gikan sa COVID, pagsugod itong lockdown, COVID, nami bata, magbibiyahe mi. Hangtod na hangtod nga among mama, kada adlaw si pa-check up. Grabe kayong pabor nga na anak dire. And that is why, wa namin nangayo. Kami na inibayad sa parehistro niya, renew. Kay, grabe po. Kamay gagamit anak niya. No? Yeah, ready na siyang ihatod. Abot ka niya, no? Hain man itong Salmo 1. Bakit ang Salmo 1? Ang mga adautan, silutan gayod sa Diyos o dili itipon sa mga mataro. Klaro na nang masugbas impyerno ang uban mga langit. Kana mas imutapad ina langit ha, bantay jud ka. Wala lagi di sure ng uban. Bot lang sila dre bahala. Ngala ng uban. Sa verse 6 ingon siya, bantayan sa Dios sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Doon ay espesyal o pinasahi na pagtagad ang Diyos sa iyang katawan. That is why, bisan pag moingon kang murama, wala effect ning akong pagpangalagad sa Diyos, padayon lang. Sama sa Chinese bamboo. 3 years bubo, di gyud mo tubo. Wa ka ning kawas sa yuta. After 3 years, mulapaw na dahil siya, simana, bulan, mulapaw na dahil siya sa imuhang atop sa balay. Nga ng pagpangalagad sa Diyos. Nga no?
Gisiguro niya nga ang unang motubo ang gamot. Kaya para asang mag-unang tubo itong iyahang punuan, mga dahon, wapay gamot. Batugan, naglangaw, tumba. Kaya kita sa hinahinay lang. Sakti lang dili sa makita ng punuan, ng mga dahon, ng mga sangay, ng mga... Di sakti dili makita nga murag na bagko na kagsuot, mga branded na kagsuot, angat-angat tayo mong balay, may hina na kayo mong balay, na kayo mga gamit yun. Sakti di na makita. Basta kay ang mga gamot, ang pagsalig, ang pagtuo, ang pagigugmas, ang pagdahig sa Diyos, gahi na kayo. Ang atong gitanaw na standard sa tao nga bulahan na siya, kana na siya nindot nga balay. Oy, punuan na na, mga sangar na, mga dahon na, mga bulat na, mga bungar na. Pero kung atong yung tanawon ang tinuod na kabulahanan kadto yung gamot, nga naman ang punuan maputol, basta buhi ang gamot, saling siya, mabuhi kusog. Mga balay, mga sanga, basta kay naaragyan ng gamot mo, salinsing, mabuhi kusog. Pero matumba kay way gamot, hurot, wala na yung paglaong. Napamudi ha? O, ato ta, Psalms 37. Psalms 37, verse 16 to 26. Ang paspasag basa ni Psalms 37, verse 16 to 26. Ang jutay nga nabatunan sa taong matarong, mas bililhon pa kaysa tanang bahandi sa dautan. Napa mo? Bahala, ginagmay na, makakaon ka, tas kada adlaw na. Relax lang. Mas maayo pa na kaysa sa mga naangkon sa mga dagkong dautan. Ingon, that's verse 17. Kay ang dautan kuhaan sa Ginoo kusog, apan panalipdan niya ang matarong. Pili rataan asa man ta? Kuhaan kusog o panalipdan? Kaklaro na anak. Verse 18. At timanon sa Ginoo nagtuman kaniya o mapanaiya nila ang yuta hangtod sa kahangturan. Verse 19. Sa panahon nga malisod, dili sila mag-antos. O sa panahon nga gutom, may igo silang pagkaon. Wow! Mahal ang gasolina, pero dagan niya pong motor, no? Nga naman, igo sila panahon sa malisod at timanon man. Sa panahon sa gutom, may igo silang pagkaon. Lahit lagi ang pagtagad ni Lord sa iyang katawan. Ingon ang Haggai chapter 2 verse 8. Ingon si Lord, silver and gold are mine. Ang bulawan puno o ang mga plata, iya sa Diyos. So kung ihatag na ni Lord nimo kay gikahimutan kanihas kang ingon pa to ni Gaspar, Kuya Gaspar, sa mga Gaspar ba? Pagkapadato, ontas Ginoo, Pastor, kinalipayan kayo magkanunay, tabang ng kabus. Kaya tanaw magtulpo. Tungway balay, tagad balay. Ingon siya padato, ontas Ginoo, Pastor, pagkalamias, pamating kanunay tang magtabang aning mga kabus. No? Sagdi lang, sunod ugma ko yan, dato na tan. Verse 20. Naman po yung bandato, problema. Verse 20, apan ang mga dautan, mga matay, ang mga kaaway sa Ginoo, mga hanaw sa mas ihalas nga mga kabulakan o mga wala sama sa aso. Muna mahito ko. Kita, unsa daw to? May igong pagkaon, panas ng gutom. Timanon sa Diyos. Pero mga dautan, mga hanaw. Napa mo? Verse 21, mamaylo ang dautan o dili mo bayad agad. Apan ang matarong manggihatagon. Hoy! Og i-bless ka ni Lord. Kana man kung dili ka manggihatagon, babag man na sa blessing. Babag na sa blessing. Kanang dili ka manggihatagon, babag kayo na siya sa blessing. Di ko ka makaingong manggihatagon ka. Kung diha pa lang gani sa imong pag-alagad sa Diyos, di kayo ka manghatag sa imong panahon sa Ginoo. Lisod na kayo na. No? Verse 22, ang gipanalanginas, Ginoo makapanag-iya sa yuta, apan tinunglo niya papahawaon. Kamantay mo, uy, napuyo na ning among balay, gugo ni, muhawa ta. Ala,
Mo na nagpuyo diha. Baligyan ang pastor. Na! Oh! Binaratura kay na nagpuyo. Basta panalangin na Ginoo dai. Verse 23 tanawa. Tultulan sa Ginoo ang mga tawo sa iyang pagalaktan og lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. Kung mapukan siya, patindugon dayon siya kay makatindog dayon siya kay bangonon man siya sa Ginoo. Kisay mo bangon? Dili na ingong Christian na di ka mapukan, di ka mahagba ta. Pero bangonon tas Ginoo. Sa paagi na kay mga kaigsuuna, matambag nimo, musulti nimo, bangonon ka, kasigod ka. Bangonon lagi ka sa Ginoo. Usahay man gud kita pasangin na nato si Lord na kung makabuhat og sala, magkadumot na si Lord nako, di na ganahan si Lord nako. Ikaw na, batik-batik og ingana. Ang mga to ni Lord, uya sa kung anak papaan ka. Bangonon, alkoholan, munang pait. Alkoholan na imong samad. Na, gatawa na po si Ara. 25, karon tigulang na ako. Ingon ang salmista. Karon tigulang na ako apan sukad sa akong pagkabata wala pa ako makamatikod or makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo o mga anak sa mga matarong nga nagpakilimos. In fact, Ecclesiastes chapter 2 verse 26. Ang mga dautan maghago og ayong adlaw gabi di pagod na sila magkanunay ang trabaho. Apan sa gitakdang panahon ang ilang hinaguan ihatag sa Dios ngadto sa iyang gikahimutan. Pagkanindot magpahimuot sa Ginoo. Dili tungod kay hatagan ta. Kung dili tungod kay mauni ang atong kasing-kasing. Ingon pag yung kung bahala kung say ibugti nila di yun nako biyaan ni akong trabaho magwali ko sa pulong sa Ginoo. Manaay igong pagkaon or kulang, manaay sweldo, way sweldo. Di ito di ibugti kay lami kay God ang pagwalis pulos Ginoo. Verse 26. Sa tanang panahon, magmanggihatagon siya o magpabaylo sa uban o ang iyang mga anak mahimong panalangin. Pagkanindutan itong mga anak mahimong panalangin, no? Sa may panganday na ito, itong mga anak mahimong lapad sa itong ulo o mahimong panalangin? Panalangin gayon. Munang magpili lang taana mga igso. Pamilyar na ginikayo na memorize sa tingali ninyo kay kada walin ako iapil na ko ni Matthew 7:24 to 27. Ingon ng Ginoong Hesus ang namati sa kong mga pulong ug nagbuhat diini sa mas taong maalamon, nagtungkod siyang balay ibabaw sa bato, mibundak ang ulan, mipulog ang baha, mihapak ang hangin, kuskuso na itong balaya, wala na tumba kay natungkod sa bato. So ang iya sa Ginoo panahos kalisod katalagman tang ulan pangbaha pangsa dili mapukan nalig-on man kanatukod diha ni Kristo. Nami magpuyo sa Goshen, no? Dapit nga naa ang kalig-on ng seguridad na ang productive ka o kana walay lain kundi ang presensya sa tong Ginoong Hesus. And in verse 26 and 27 ingon dito apan ang taong igo lang namate o wala nagbuhat. Sama sa taong buang-buang nagtukod sa iyang balay ibabaw sa balas. Nibundak ang ulan, may baha, may hapak, may kuskuso na itong balaya ang bagyo. Ang hangin, may hapak, may kuskuso na itong balaya na tumba kining nagunom. Kaya natukod sa balas. Now, nakita na to. Ang Kristohanon o ang dili Kristohanon parehog dangatan. Ang naay Ginoo, walay Ginoo, parehong dangatan, parehong ulanon o problema, parehong bahaon o katalagman, parehong bagyohon o kalisod, kasakit ni ining kinabuya. Pero dili pareho og resulta. Tama? Salamat sa usa ka bugingan. Dili pareho og resulta. Tama? Nga naman, tuman sa bagyo, praise God, hallelujah. Naara ka, nagbarog. Pero katong natukod sa balas, bayaw-bayaw sa kamot, muamin gihapon. Pero natukod ay ang kasing-kasing mga kalibutanon ng mga butang.
Pag abot sa problema, ma-discourage na na. Mu-atras na na sa Ginoo. Mu-backslide na na. Mu-balik na na sa ihitong kinabuhi. Muna niingon ang Bible na itong bakini. Og naguno. Na si Lord maghatag og warning na ito orong gabi una. Napa ba ko time? Napa? Okay. Pasusan ako. Duha na lang ka scripture. Duha ka books ba? Malakias chapter 3 verse 10. Adili verse 10. Verse 13 to 18. Ayan ang verse 10. Masuko mo mga ano eh. Mag-uol mo ng verse 10. Yata kang Diyos. Masuko yung mga na. Gusto yung magbuo nga 100. Ari naman tas 13. Og 18. Kalingaw. Verse 13. Tanawa. Nagsulti ka mong dautan, may tungod ka nako. Matod sa Ginoo. Apan, muingon ka mo, sabay among isulti bato kanimo. Miingon ka mo, wala lamay kapuslanan ang pag-alagad sa Dios. O sa may kapuslanan sa atong pagtuman sa iyang mga sugo. O sa pagpakita nga tos Ginoo. Nga labing gamhanan nga nagsubo kita sa atong mga buhat. Sumala sa atong nakita, ang mga mapaytaston, mao hinuon ang mga nabulahan. Wala lamang mag-uswag ang mga dautan, kundili gihagit pa nila ang Dios pinaagi sa pagbuhat og dautan ug wala sila maunsa. Amo ni rason sa uban, may pay magpakasala na lang ta. Kay kapag kinabuhi tang mataro, galisod manuhon ta, yung simba ta galisod manuhon ta, lutuson manuhon ta. May pay magpakasala ra ta kay nung tanaw na sila kapakasala, malipayon na lagi kada adlaw si ngisi. Bisa ko na nang ngipon ngisi gyapon. Pakasala na lang ta oy, kuwenta nila. Kaya ang imong gitanaw ang karon ra, wa ka nagtanaw sa maabot, nga sa maabot ipakita ni Lord ang talag sa pagtagad sa iyang katawan. Verse 16. O niya ang katawan nga may kahadlok sa Ginoo. Nagsultihanay og ang Ginoo na mati kanina. Sa tubangan niya may usa ka basahon, diin nasulat ang mga ngalan ni atong may kahadlok og may pagtahod sa Ginoo. Kana na simunta pa pangutan na inamna na kay kahadlok og pagtahod sa Ginoo, brad. Pangutan kay masikuan na lista ron. Ingon ba gyud ang Bible ang mga ngalan ani na ay mga kahadlok pagtahod sa Ginoo na listas basaw sa kinabuhi. Sa dilag di ka maapil lagi atong gipanghatag nga jar o katong tag bugas. Asa mo to si Sisil? Na Sisil dire? Andro! Kuya Danilo! Wala mo na ipakita nilon. Basta kay kabalutang atong ngalan na rehistro sa langit. Amen? Verse 17. Sila mahimong ako agayod. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Sa adlaw nga buhaton ko kini, maako nagayod sila. Kaluyan ko sila sama sa amahan nga maluoy sa anak nga nag-alagad kaniya. Verse 18. Hinumdumi ni. Chapter 3 sa Malakay, verse 18. Nag-ingon. Makita ninyo ang kalainan sa mataro o sa dautan o sa nag-alagad ka nako o wala mag-alagad ka nako. Na ay kalainan eh. Nana ba kay kalainan sa imuhang igsuon nga wa pagasimba o ikaw nagsimba? O pareho gyapon mo tapulan sa inyong balay? Naa na ba tayo kalainan sa atong mga barkada kaniadtong karong na Kristohano na ta? Or pareho gyapon tang tagay na this. Life is short. So enjoy. Inferno later. Ipakita ni Lord nga siya makita niya ang kalahian. Mo nang bisag karon wa pa tay nakitang tubag sa tupag ampo, wa pa nakita nga kauswagan, wa pa nakita. Padayon lang kay makita raw niya. Like Joseph nga naa sa tabay, gibaligya, gibutang-butangan, gipreso, gikalimtan for 13 years nag-antos. Murag wa siya nakitang indot pero nahimong gobernador. Nabutang sa number 1 pinaka-nindot nga posisyon sa kinabuhi. Sa kung kay nakita, karang pangalagad na sa Ginoo. Kanang ikaw raw sa kasimba ba? Sige Lord, 34 na katuig, ginampo na muhag yung
usam ni kuyog sa kong panimalay. Sakdira, napay unang katuig. 40 katuig nagwali si Jeremias, so abyan nakabig, bisan niyang papa. Pare, ito yung papa, no? O ginakabig. Pero sa katapusan, gipakita sa Ginoo tanan na ang iyang gipangwali ng hitabo. Na makagipangsulti karon, one day Lord, maingani ko, one day Lord, ingani ko, mahitabo na! Mahitabo na! Muna, musulti ta, magdeklara ta, na Lord, mauni. Pero di po mahitabo, kasi Lord may magbuot, ayaw po pagluot. Siguro si Hosea, kung ikaw si Hosea, Lord, grabe na mo! Minyog yung Ginoo, katog yung maudyo na, iandam niyo mo na ako, Lord. Haron ka namin niyo siya babaeng bayaran. Nga naman, ang Diyos mao'y magbuot. Propeta man siya, ipakita mas Ginoo. O sa kasing-kasing sa Diyos, nagtanaw siya sa iyahang hinigugmang maong Israel. So para makasabot ka, Hosea, sa akong gibati, maupon ni nga pagbati imong maaguman. Na, minyo ya. Ining maminyo mo, biyaan ka. Mubalik ni mo, biyaan ka. Mubalik ni mo, biyaan ka. Mubalik ni mo, biyaan ka. Mausap ko. Ang akong katawan, mubalik na ko, biyaan ko. Mubalik na ko, biyaan ko. Mubalik na ko, biyaan ko. Murag ingana ta. O na kalisod, Lord. Wala problema. Tanapos kalibutan. Yung kalibutan. Tawon po ni katawas Ginoo ay. E karon tudluan ka ni Lord. Pagkadili siya imong priority na delikado niya. Napabata? O ni unsa kanitong verse 18, makita ninyo ang kalainan sa matarong o sa dautan o sa mga nag-alagad kanako o wala nag-alagad kanako. Now karon 22 Gipadayag 22 verse 11 ang ato scripture nga gibasa. Pasabdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat og dautan. Humani mo siya walihi, humani mo siya iampuna. Tanang paagi mong himuon maluwas siya, pero og dili ayaw kuyog niya sa impyerno. Na may uban nga, grabe naman ako inaampun ni Papa, wapang tao na sa nabago. Backslide na lang ko, aron magkuyog mo sa impyerno. Luya, mapuniyag siya rin may impyerno. Bana na ako, aron magpinikpikay, may dito maghuipanay. Pasabdi ang dautan, nga magpadayon sa pagbuhat og dautan. Ang malaw ay magpabilin nga malaw ay. Apan? Ikaw. Okay? Kaya nasa anong tabain na ikaw. Ang matarong magpadayon sa pagbuhat ng matarong, ang balaan magpabilin sa pagkabalaan. Nasugdan na itong mga lagad sa Diyos, padayonan. Nasugdan ni mo ba sa Genesis? Padayon na harong ma-Exodus ka. Nasugdan ni mong basa Exodus, padayon na harong ma-Leviticus. Napoy ubang gabasa niyo na anak. Sagasa na lang lakto niyo. Adik yun na makibalo sa history. Di na niya may bawaan ang pasunod ng panghitabo. Nga payuban nga unsa ray maukban. Wala. Di jud ka makahibaw kung sa'y panghitabo. Pero kung masubay ni mo na napadyoy uban, mabiktima ba dyan? Mangbiktima ba? Kami nagsulat sa Bible. Pamutan na dayon, asa man ato, asa man? Sige, tukani ko, asa man yung sulat? Genesis, Exodus, Leviticus, asa na? Ngayon na siya, kami tanan! Ikan Genesis, abot na bilis, kami kasuwat. Mali. Ikaw na yung masulti, Genesis, abot o Deuteronomy, si Moses ang nagsuwat. Aritas Joshua, si Joshua. Sumpayang Samuel. Naman niya nasuwat? Wala. Ano ang kahibaw ka? Nabasa na ni mo tanan? Dali kay ilaron dito. Basag Bible, dali kay ng ilaron.
Imbes nga ikaw manangyaw, ikaw pa'y nakabig. Kani man magtuon sa Biblia. Kani, lack of interest or compassion. Wala na tayo pakig, maimpirno ni sila. That is why, bahala ka diyan. Kunya, wrong context pag yun. Mo man bitaw, di pa dayang 22:11 sagdae. Wrong context. Sang Yahweh, pabiyaa sala, padawata o pasunda ni Kristo. Ayaw pabiyaa sa relihiyon, kay mubalhig laing relihiyon, ayaw. Pabiyaa sa sala, pasunda ni Kristo, padawata ni Kristo. Natural na silang mangita og simbahan nga kanang nagsunod og nagdawat pod ni Kristo. Kita dire, kitang tanan nga na dire, dili ta nagpasakop og pundok. Tuwa mo din sa Dios magpasakop kay siya naghatag sa atong kinabuhi. And kung karon balikon nako, daw murag wala may resulta sa akong pagpangalagad. Kabantay ka nga nag-alagad kas Ginoo, ang imo noong naani puro kasakit. Sabi lang. Kay naaon niya instant promotion, favor, and blessing mag-abot. But do not serve God because of blessing or favor or promotion. Ayaw. Kung lipay, serve. Kung dili kalipay, serve. Kay natawo ta aron mag-alagad sa Dios. Amen. Kanang ningon dia, pagsidlak sa adlaw, it means sa imong pagkatao. Hangtod pagsalop, it means tagsa na lang mo ginawa, mauna. Ngalan mo mabayang. It means pagsugod ni mong ilas Ginoo, alagad. Hangtod na ginapos gininawa, alagad. Aron ang ngalan sa Ginoo mabayaw. Wala ko nasayod on sa ugma, pero naay gitagana sila. Bantay mo kay usahay ra ba po ma-misinterpret na to. Moingon na dayon tang ang dangatan sa dautan pareho sa atong dangatan. Dili po na siya biblikal. Although naatay mga alantoson nga gi-prepare ni Lord para sa tuang kay iagi matas kalayo pag tino kung lig-on o tinuod ba ang atong pagtuo. Kalisdanan, kalayo na. Balatian, kalayo na. Problema, kalayo na. Iagi ang atong pagtuo kung tinuod bang nagsalig sa Ginoo. Bisan pa ang kapakyasan sala, pwede na nahimong kalayo. Nga bisan pag naa ka nakasaka, nibalik gyapon kas Ginoo. Kay ang imong pagtuo tinuod, wala natunaw sa kalayo nga mao ang sala. Ato idugo ang atong mga ulo. Heavenly Father, thank you kayo Lord sa mga pulong nga mong nadungog karon. Salamat kay Lord nga dunay talag sa pagtagad nga imong ipakita diri kanamo. And pasaylo aming gapauga-uga mi sa among pagpangalagad kanimo. Pasaylo ami Lord nga daw ang among paglaot, among pagsalig, among pagtuo. O ka na kaayo diha sa imong atubangan. Sa mga panahon nagunaon naming daw kawang lamang ang among pagpagamit nimo. Sa mga panahon nga bation among daw na insulto kami, pero sa tinuod ikaw mo ay among kanunay na insulto Ginoo. Thank you Father God nga ang tanang niya ug ang tanan nga maabot unya ni ining mensahe Ginoo. Imong pakitaan sa talagsaong pagtagad ilabi na ni ining malisud nga mga kapanahonan. Imong ipakita ang katumanan sa imong mga pulong na nag-ingon mo danag ang kahayag. Tikyupan sa kangit-ngit ang kalibutan apan ang akong kahayag mo danag kanimo og ang katawhan mo dangop sa imong kahayag. Thank you Lord.